Doon na duha ka bagong barangay ang Marawi City, kinihuman ni pabor ang mga residente sa syudad sa pagmugna nini atol sa plebisito ni adtong Sabado. Ang pagdugang og bagong barangay tungod sa pagdaghan sa ihap sa mga residente, human ang Marawi Siege. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Eksakto alas 7 sa buntag dihang gibuksan ang mga polling precincts sa duha ka barangay sa Marawi City kung asa gipahigayon ang plebisito. Mobotar ang mga residente sa barangay sa Gunsongan o barangay Buganga kung pabor sila nga buakon ang ilang mga barangay alang sa bagong duha ka barangay nga mugnaon para sa syudad. Adunay 1,472 registered voters sa duha ka barangay nga mobotar. Ang binoto ko, yes, para gusto ko maraming barangay dito sa amin. Na sa Marawi. Maraming naguba. Kung maraming barangay, maraming project ang makukuha. Hugot ang seguridad nga gipatuman sa mga pulis ug sundalo sa Bito Elementary School sa barangay sa Gunsongan. Usa kini sa mga barangay nga buakon sa duha tungod sa pagdaghan sa mga residente sama sa mga apektadong individual gikan sa Marawi Siege niadtong tuig 2017. Sa barangay sa Gunsongan sab nahimutang ang mga temporary shelters alang sa mga internally displaced person nga miabot sa kapin 10,000 ka kabanay ang nagpuyo sumala sa ilang kapitan. Pabor ako. Bakit po? Kasi para mayroon akong katulong sa barangay ko, para madala yung barangay ko. May malawag yung barangay ko. Magtulungan tayo para madala yung barangay natin. Magtulungan tayo para walang problema sa barangay natin. Yung kaya natin, para nagutan yung mga kaya natin sa barangay natin. Gilibot sab ang mga voting centers ni Comelec Chairman George Garcia aron personal nga susihon ang sitwasyon sa mga botante. Wala siyang nabanggit, wala tayong untoward incident o kahit na anong insidente ng nagkakaproblema. Kahit sa bawat presinto wala tayong nagkakaproblema except yung haba po ng pila ng mga kababayan natin. Alas 3 sa hapon, opisyal nga gisirhan ang pagboto sa duha ka voting centers sa barangay sa Gunsongan ug barangay Buganga sa Marawi City. Pipila ka oras sa milabay, migula ang resulta sa gihimong plebisito sa mga barangays. Sa barangay sa Gunsongan, adunay 476 ka mga actual voters, diin 473 ang mibotar og yes ug 3 ang no, o 99.16% voter turnout. Pasabot niini, giuyunan nila ang paghimo og laing barangay nga tawagon og dato daligdigan. Samtang sa barangay Buganga, 948 ang mibotar og yes, samtang duha ang no. Gikan sa 950 actual voters, duna kini 95.7% voter turnout. Tawagon ang bagong mugnang barangay ug barangay Buganga 2. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.